All about love. Kinsa man goy dili gusto mahigugma. I think dili lang ang mga batan-on deserve anang paghigugma. Tama ba? Amen ba? Ang ato ang mga senior citizen na still single, di ba mahigugma man gihapon pa? Oh. My friend foreigner, I think, namubati pag yung paghigugma. No? Tungod kay ni apata sa kalibutan. Munay, ato ang pasalamatan ang Ginoo tungod kay mauna ang classification sa gugma nga wala gyud mausap. Unay atong hisgutan karon. Ang the importance of the love of God towards human. Importante magyud ning gugma. Ambot kamo sa inyuhang kapanahunan sa mga batan-on paning ato ang mga senior karon. Unsa inyuhang gibati sa panahon nga moagi sa inyuhang silong katong inyuhang naibgan nga murag mo aksyon na mo kahigugma sa ila. Naabay mga kilig. Sa una nahagyapon no. Katong na siya. Nahagyapon no. Kaya usay makadungog ko sa mga testimony sa mga mas hamtong kaysa sa ako ingon siya kanang mahigugma sa una ning mga batan-on nga dalaga. Magsige na lang panampiling dito sa bintana kay magulat og moagi tong ilahang crush. Wow. Ya makakita po ko anang gina-post karon sa Facebook no katong dili to sila mga Kristohanon siguro kay moadto sa baylihan kuyaw kaayo mga postura, pantalon katong bukad kayo nya magdala og lukay kay isuga sa kalsada. Mao nang ilahang sistema, no? Pero karon ako sa tinuod lang mas ganahan kong ibalik ang pamaagi sa una. Kay sa unang panahon, dili man ka makauyab kung dili ka mamisita sa balay sa imuhang panguyaban. Unya ang mga babae pod taas pagrespeto sa ilahang kaugalingon. Pero karon hinay-hinay nawala na. Tungod kay dito lang sa cellphone makauyab na sila. Naay usa ka amigo nako nga papa na pod, siya natingala na lang ko nga mamalay na ang lalaki, wa gyud nakasuroy sa balay sukad. Misaka sa mo ang balay, diretso nag-ingog mamalay mi. Asa man mo nagkauyab ingog sa cellphone ra di ay. Inana siya. Tanaw na to kung unsang klase sa gugma ang gihatag sa Dios kanato karon. Ug unsaon na to pagbati kanang maong gugma, no? Now, gusto na akong gamiton ang general term sa Bible mahitungod sa gugma. Ang unang sulat ni Juan. Pag mayingon ako unang sulat ni Juan, mayingon kabalo na ko unsa nang passage ni pastor. The 1 John chapter 4 verse 7 hangtod sa 9. Nag-ingon siya, mga hinigugma, magminahalay kita kay ang gugma nagikan sa Dios. Ang nahigugma sa anak sa Dios, nakaila sa Dios. Ang wala mahigugma, wala makaila sa Dios. Kay ang Dios gugma man. Gipakita sa Dios ang iyang gugma kanato pinaagi sa iyang pagpadala sa iyang bugtong anak dinhi sa kalibutan aron nga pinaagi kaniya makaangkon kita sa kinabuhi nga walay katapusan. Mao kini ang patukuranan sa mensahe nga ato ang pamalandungan karong hapon maghisgot kita mahitungod sa gugma. Ginoong Dios, buksi ang among kasing-kasing. Tudloi kami. O Ginoo, naana kanamo ang gugma. Apan wa mi kahibalo unsaon namo paggamit niini ug kinsa ang among angay higugmaon. Amo ang itugyan kanimo Ginoo kining among pagpamalandong karong hapon pinaagi sa ngalan ni Jesus. Amen. Oh, amen. Pwede ko muhangyo aning punuan sa bagyo. Bisag diri lang siguro sir. O dito, pwede atubang sa inyo ha. Yan. Oh. Kay na ako'y something bation kanang sikog kaigo sa hangin. Salamat kayo. Nanong, kung imuhang tanahon, lisod man ipakita ang paghigugma.
Labi na gyud diha sa buluhaton. Nganong lisod? Kay usahay makita nako nga bisag naglisod ang uban pero i-share yun nila ang paghigugma. Nganong naamay lisod? Nganong di man ta moingon sayon kaayo i-show ang paghigugma? Usahay moingon ta, it's hard to show the love without experiencing the love of God. Lisod ipadayag, lisod i-share ang gugma sa panahon nga wala tay kasinatian sa gugma sa Dios. Ang pulong sa Ginoo nagsulti, kinahanglan ingon siya, ang nahigugma sa anak nakaila sa Dios. Daghan kaayong mga tao karon nga moingon, kailaman ko sa Ginoo. Kailaman ko kanang Hesus nga inyong manluluwas, kailaman ko ana, pero walay gugma sa sulod sa ilahang kasing-kasing. Walay gugma sa ilang kasing-kasing. Unsa man day ang gusto sa gugma? No? Nganong kinahanglan man gyud nga atong higugmaon ang ato ang isig kaingon? Nganong kinahanglan man gyud nga mohigugma ta? No? Tungod kay ang gugma gusto og higugmaon pod sa uban. No? Mohigugma ko ani tungod kay gusto pud ko higugmaon. No? Ang gugma gusto og kalipay. No? Ang gugma gusto og kasiguruhan. Mao na ang pila ka mga butang nga gusto na kong dan-aon nga pwedeng gi-after nato diha sa gugma. No? Di sa ta mo bulag aning pulong gugma karong hapon tungod kay mao ni ang ato ang inuntang backbone sa ato ang mensahe. When we say God is love, means everyone who received Christ, they can love others. Ang matag usa nga nakadawat kang Kristo ingon nga iyang bugtong og personal nga manluluwas, makahimo siya paghigugma sa uban. Kani dunay sugo ang Ginoo ni ana. Kung tinuod nimong gidawat si Ginoo Kristo ingon nga imong bugtong og personal nga manluluwas, ug niingon siya God is love. Naa na sa imuha ang gugma, and that's the reason wala magpanuko ang Ginoo sa pag-ingon higugmaa ang imong kaaway. Tungod kay kahibalo siya nga makahimo ka sa paghigugma sa imong kaaway tungod kay naa siya sa imong kasing-kasing. Amen? Wala tay rason nga dili mahigugma sa ato ang isig kaingon. No? It's hard to love the unlovable one. Lisod kaayo higugmaon. Siguro kaya pa nato higugmaon ang himantayon natong silingan. Kaya pa siguro nato higugmaon ang dalo natong mga silingan diya. Pero kanang moingon na ang Biblia, higugmaa ang imong kaaway, murag lisura, ana. Lisod na siya himuon. Kaya sa panahon nga makita ni mong naa siya, siyempre maglagot, magyug ka, kayo pa man kakabalos. No? Pero kung naa na si Kristo sa sulod nimo, kaya na nimo himuon. Tungod kay siya ang gugma. Amen. Siya ang magsugo sa ato ang higugmaon siya. Siya ang magsugo sa ato nga higugmaon nato ng ato ang kalaban. Mao nga wala tay igong ikarason nga mayong Ginoo dili na ko na kaya. Naaman ka ko diha sa imong kasing-kasing anong dili nimo kaya. Sa atong pagkatawhanon dili nato na mahimo. Pero sa iyaha kaya kay niyang himuon. And when we say I want to live a Christ likeness. Abi ninyo sa iyahang gihimo. Katong mga tawo nga nagpatay sa iyaha. Gihigugma to niya. Sa iyang gisulti. Father, forgive them for they do not know what they are doing. Nakahimo pa siya pagpasaylo, pangayong pasaylo sa iyang amahan, ngadto sa mga tao nga naghimo sa iyang sakit, ngadto sa mga tao nga may patay kaniya. Ngano man, tungod kay kabahin sila sa paghigugma sa Dios. Mauna nga, pag moingon gani ka nga nakaila ko sa Ginoo, mag-expect ng tapad nimo nga imo siyang gihigugma. Because God is love. Unang butang, atong tan-awon unsa man ang gugma sa Ginoo? No? What is love of God? The love of God is the unchangeable love.
Gugma nga dili mausab. Gugma nga wala mausab. Gikan pa sa sinugdanan, hangtod sa atong mga katigulangan, hangtod sa atong mga ginikanan, hangtod sa atua karon, hangtod sa atong mga anak, hangtod sa atong mga apo, nagpabilin ang gugma sa Dios. Walay na usab sa gugma sa Dios. Kung gihigugma man niya kadtong mga dautan kaniadto, kining atong mga loved ones nga mga dautan pahangtod karon, pabilin nga apil sila sa paghigugma sa Dios, because the love of God is unchangeable love. Dili mausab. Secondly, the love of God is unconditional love. Wow, pagkanindot, no? Walay kondisyon, no? Dili mo wa mo ingon ang Ginoo kana kung magbag-o ka, higugmaon ta ka. No? Wala magingon ana. Sa una sa panahon nga mga dautan pa ta, sa una sa panahon nga dili pa ta mga Kristohanon, gihigugma na ta sa Ginoo. And that's the reason why gahanong gipadala niya ang iyang bugtong anak. Tungod kay gihigugma sa Dios ang kalibutan. Doon na may discussion dito. It talks about theological matter ba? Although katawan ni usahay sa uban na mong mga kauban, mga pastors, but para sa mo ang mga ulti facilitators, ang amo ang labay that God the Father cannot save us. God the Holy Spirit cannot save us. Kunot ang agtang sa mo ang facilitator. Oh. Pero tungod manggod sa theological approach sa mo ang libro nga gigamit, the Book of Alliance Theological Education by Extension, nagsulti siya. Kasi giingon sa Romans that the wages of sin is death. Dito mi nilabay, punto. The Father cannot save us because the Father dili siya mamatay. The Holy Spirit also dili pod siya mamatay. O hinungdan nga gipadala ang anak aron magpaka tao, makabaton og unod, makabaton og dugo, and that's the reason mamatay siya ug angayan siyang mubayad sa sala. Tungod kay kining tulo na sila nagkalain-laing mga parte. Ang Dios Amahan mo'y nagpili nimo tungod kay nahigugma siya nimo. Wala mo ingon ang Ginoo, ikaw pobre man ka, di ko pili nimo, ikaw kay bago mo ka, di ko pili nimo. Kadturang mga Bisaya ako Kadturang mga foreigner ang ako Wala magingon ana ang Ginoo. Gipili ta niya tanan. No matter unsa ang estado nato sa kinabuhi, no? Mao na nga ang mga nitibo magpasalamat sa Ginoo tungod kay apil sila sa gugma sa Dios. Last Friday, nag-tackle mi mahitungod sa Alliance History and Belief ug naabot mi dito sa mga institutions nga giput up sa Kamako. Na ay Vinicer, na ay Maabsi, na ay Dabsi, na ay Sikaina. Gitan-aw na mo ang proseso. Paano sa Ginoo gi-reveal ang iyang paghigugma ngadto sa kalibutan. Ang Maabsi, look at the purpose nganong na ay Maabsi. Tungod kay gusto silang mo produce og mga pioneering pastors. Pioneering ministers, katong mga pastor nga musugot rag adto sa kabukiran bisag wala pay mga simbahan, mo put up og mga simbahan didto. Aron mahimong maagak ang mga tao diha sa pulong sa Dios. Mga church planters, and that's the purpose of Maabsi. Second, gitan-aw na mo dito ang Dabsi. Unsa ang purpose? Mo produce sila og mga pastors para sa church growth. Human iput up sa church planter, patubuon ang umahon sa mga church growth ministers. Here comes karon, nakita na mo ang mga tribo. Dili sila masabtan sa mga pastor nga Bisaya kay lahi og kultura. Kung inyohang tan-aw, i-search ninyo ang Sikaina. Ang purpose sa Sikaina aron dunay magpastor sa mga tribo somewhere sa South Cotabato. Blaan og Manubo. Nakaana mi sa mo ang kaugalingon, gitan-aw na mo kauban sa mga estudyante sa Ulti, how God loves people. Dili lang kadtong mga Tagalog, dili lang kadtong mga Amerikano, dili lang kadtong mga Bisaya. Apil, gipadad-an niya Bible School ang mga tribo.
aron makabaton pod silang kaluwasan. Igsuon, mauna ang gugma sa Dios nga walay kondisyon. Siguro kung magkondisyon ang Ginoo sa iyang gugma, dili ta kakaya sa kondisyon sa Dios. O kung dili man ta kakaya sa kondisyon sa Dios, di ta angayan sa gugma sa Dios. Ikatulo, the love of God can forgive. Bisan kanunay tang masayop, pabilin ang gugma sa Dios. Mupasaylo ka nato. Ang gugma sa Dios, musabot ka nato. Nay nang utana, Pastor, okay ba ang statement? Makasabot raman ang Ginoo ba? Sa inyong bahin, okay ba na? Kanang dili ta makasimba, unya may makasabot raman ang Ginoo, Pastor. Tama ba? Ingno na to sigurong dili, pero para sa ako amoy yung kung tama. Kay kung wa ka masabot, wa kasabot ang Ginoo, ngano mang naapa kay gininhawa karon? Ngano naapa kay kusog karon? Oh? Kay ang gugma dili na siya selos, dili na siya isog. Ang gugma kabalong musabot og tungod kay gihigugma ta sa Dios, biyan sa ato ang mga failures, naagihapon siya nagatiman sa ato. Naagihapon siya naghatag sa ato ang kusog because He loves us. Wow. Butang na nga moingon ko sa kong kaugalingon, Pastor, wa kay rason nga moingon di ko kahibalo. Wa kay karason nga moingon dili ko Ginoo. Tungod kay ang Dios makahimo. The love of God can give peace. Bisan sa kasamok sa imuhang palibot, malinawon ra imong hunahuna. Naay kalinaw sa sulod nimo, nagyagaw na ang palibot tungod kay samok na, ikaw okay ra kaayo ka. No? Tungod ko mo share sa experience na kung nakita sa ko ang anhing nga ugangan. No? Nagdumog na ang ihang anak ug ang iyang umaga dito sa ilahang gulayan. Siya dito, igdahig taghoy-taghoy ra, kuhag 2 pesos. Ibot-ibot sa ihang bungot. No? Samok na ang iyang pamilya, no? Pero dili ito malinaon siya tungod kay naay gugma. Malinaon ra siya kay wa man siya kadungog kung siya'y nahitabo dito sa palibot kay bungol-bungol naman siya. Pero para sa ato, makadungog ra tag unsay mahitabo. Paminaw ra gud sa radyo, tanaw ra gud sa TV. Walay laing balita, patay diri, patay dito. Na disgrasya diri, disgrasya dito. Gipusil diri, gipusil dito. Samok ang palibot. Pero nga naman, usahay makatulog ta sa atong balay, makalibot patag panirado. Naikalinaw. Because the love of God can give us peace. The love of God can give us strength. Bisan kapoy, kaayo ang imuhang lawas, anang adlaw, tungod kay daghan kay kag trabaho, paghigda nimo mura kag gibunan daw ingon sila sa katri. Pero pagbangon nimo sa buntag nganong naa naman puy kusog. That was the love of God. Gugma na sa Ginoo. The love of God can give us hope. Paglaom. Usay mo ingon tang murag wa nagipaglaom ni ako ang panguma. Usay murag wa nagipaglaom ni ako ang pagpang-apply trabaho. Murag wa nagipaglaom ni ako eskwela, murag bagsak gyud ko ani. Ayaw. Tungod kay ang gugma sa Dios, naghatag ka natong paglaom nga magkinabuhi uyon sa iyang kabubuton ug ang tanan. He can give us. Tungod mao na ang gugma sa Dios. Unchangeable, unconditional, makahimo pagpasaylo, makahatag sa bisan unsa. And now, how could we feel the love of God? Paano nato mabati ang gugma sa Dios? Unchangeable man kahana, Pastor. Unconditional man kahana ang iyang gugma. Gusto ta ko mo sinati ni ana. Okay, listen. Paano nato sination ang gugma sa Dios? Through prayer. Through prayer. Naa siya. Sa panahon nga mag-ampo ta, dili lamang igo nga makadungog siya, kundi mamati siya sa pag-ampo sa iyahang mga hinigugma. Kana bitaw sa una, no? May mga dalaga na itong mga kauban.
Kato sa unang sa inyohang kapanahonan, di ba, kanang mag-istorya mo, lami kaayo maminaw itong istorya sa imong uyab. Bisag atik-atik na ka, tungod ka imong uyab, nag-istorya, alam, mamati, gyud ka. No? Mauna siya. Ang Ginoo pod sa panahon nga mag-ampo ka, bisan pa og asa ka mo sampit sa mamati gyud na siya sa imuha tungod kay gihigugma ka niya. Gusto niyang madunggan niya ang tanan gikan sa A hangtod sa W ni mga words, mga letters isulti. Gusto niya nang madunggan tungod kay excited siya sa imuhang mga prayers. And not only to hear but also to listen. Lahi baya nang nakadungog lang, lahi pud nang naminaw gyud. Kaya ang naminaw, kay balo siya kung sa tong gisgutan dito. Pero kanang nakadungog lang, murag ni agira na. No? Through our prayers. We feel the love of God through His words. No? Diha sa ato ang mga Biblia, usahay sa panahon nga magbasa ta. No? Usahay mo yung unta, mura nasuko sa ako aning Biblia. No? Gitira man ko sa Biblia. Doon na yung mga higayon usahay na samtang magbasa ko sa Biblia, mura mag-ako ni. Kunya diha dayon mamuhat ang Holy Spirit nga ipasabot sa imuha nga kana ang imuhang mali, kana ang imuhang dapat himuon, kani ang imong likayan pinaagi sa pulong sa Ginoo. Mao nang usahay ka ng mga dili gusto magpabadlong sa Ginoo, dili na mo basa. Kay di sila gusto badlongon sa Ginoo. No? Dili lang ang Biblia kundi bisan ang ingno natong kana bang gitawag ma-feel na to ang gugma sa Ginoo, kanang kalinaw, luyo sa mga problema. Kay kalinaw. Okay na. Sa panahon nga mo tan-aw ka ako sa tinuod, daghan ang mga makita nako, daghan ang mga mag-shares nako. This first month of 2026, grabe ang gikumot-kumot gyud kog maayo. Gamay kulang na lang yun nga, sikara na lang ko sa mga membro sa simbahan para pahawaon na. Grabe ninyo, i-challenge ko ani, that the love of God can give me hope. Lord, kay balo ko, malampasan na yun na ako ni tanan. Ambot sa pila ka mga pastor nga di adinhi kung okay lang ba sa imong pagbati nga ipatawag ka sa mga membro sa simbahan para usayon mo. Layo sa mga tawhanon nilang mga tinguha, gusto nilang ilabay sa imo. At salamat sa Ginoo. Nakaingon na unta ko sa ilaha, karong Domingo mismo, madawat ninyo ako ang irrevocable resignation. But thank you sa pulong sa Ginoo. Nagsulti sa ako, Pastor, ang pag-resign dili sulbad sa problema. Naidaghan mga problema. Sahay, dala-dalahon na itong problema. Mao na ako, nakaingon ko, sagdilan ng problema sa simbahan. Paggawas na ko sa pultahan sa simbahan, bilin ng problema sa simbahan. Kaya naapo ko'y problema sa gawas sa simbahan. Pagsulod na ako sa balay, sa parsonage, bilin po na ako ng problema sa gawas. Kaya naapo ko'y problema sa sulod sa among parsonage. Natay problema bisan asa. Kung imo nang bitbiton tanan, mao na nang makitaan ka sa mga taong magsaguyod na lang ka. Magbaguod kag dala. Pero abi nimo ang gugma sa Dios na ay offer sa imuha. Na imbitasyon sa imuha. The Matthew 11:28 unsa iyang invitation sa imuha? Umari ka mong tanan. O kana gisugo na sa gugma sa Dios nga moduol ka sa iha para siya mao'y magdala sa tanan nimong mga kabugaton. Wow. No? People and circumstances. Doon ay mga tao nga ipadala sa Ginoo sa imuha para mupikpik. Kaming mga pastor, lami kayo may mamikpik sa mga kaigsuonan, labi na kanang naa sa mga kasubanan, kaya na ni mo Brad, kaya kay na Brad, na ang Ginoo Brad. Nabitay ka isa nga gipag-graduate sa Ginoo akong mama, akong papa. Tunong pagyud to nga naay reunion sa amo ang alumni sa Bible School. Ako pagyud ang presidente. Akong giingnan tong patayng lawas sa upapa nganong karon pa man kanila ka upa nag gipahuman sa unta nimong alumni.
Kaya maglibog ko kung siya kung buhaton. Dito na ako nakita. Sayon ra kaayo mo comfort. Pero lisod day kayo kung ikaw ang naa sa hingtungdan. Lisod kayo. Pero tungod sa gugma sa Ginoo, kanang mga panghitabo nga iyahang gitugutan, makaya na nimo. Gitugutan sa Ginoo ang mga panghitabo tungod kay gihigugmata sa Ginoo. Kaya kung nga patahigugma sa Ginoo, pasagdan naman lang kang maglatagaw. Dili man kanya pahinumduman, dili man kanya hatagag sakit, dili man kanya tagaag problema. Kinsa man gug kang ako ang tagaan na aron makahinumdum ka sa ko. No, wa ko nahilabot nimo. Bahala ka sa buhay mo. Pero wala dili unana ang Dios. Sa panahon nga makita sa Ginoo nga murag nitipas na ka pahilayo sa iha, naa siya yung mga barriers ipangbutang sa imong atubangan. Naay mga problema nga moabot sa atua aron ma-realize nato nga hinay-hinay na dayta ni palayo. Gikan sa iyang presensya. Part na mabati na to ang iyang paghigugma sa atua. Mo na makaana ko, Lord, salamat kaayo Ginoo. Tungod kay adtong mga panahon na pod, ang ako ang unahuna mga personal na. Saon ako mabuhi, unsaon ako makadiskarte kay na ako yung mga estudyante. Mao na nagipakita ko sa Ginoo. Naay mga problema ang iyang gihatag, pero abi ninyo, bisan anang mga problema nga atong atubangon, ingon nga pagpahinomdom niya sa atua, siya ra pud baya gihapon may mutabang sa atua. Dili gihapon ta niya pasagdan diha. No? Sa panahon nga tabangan ta niya, makarecover na ta sa tuwang problema, ay salamat Ginoo, mao di ini ang plano nimo. And that's the very purpose of the Lord. Nganong gihatag niya sa tuwa kanang mga problema. Tungod kay ingon ang Romans 8:28 sa daw. In all things work together for good. Diyan na nato na masabtan ay salamat Lord, mo din yung purpose nimo. Pero sa pagsugod, grabe tang makapangutanas Ginoo. Kay wa ta kasabot sa plano sa Ginoo. Labaw sa tanan, ma-feel na to ang gugma sa Ginoo sa gitawag og changing heart. Giusab niya ang atong kasing-kasing. Giusab niya ang atong kasing-kasing. No? Sa una, no? Lain kay tag pinulungan. Ang kasing-kasing na to, puros lagot ang sulod. Mao nang kadabungan sa itong baba, laguta, uy, laguta ani, uy, laguta gyud ana nila, uy, laguta gyud ani nga naman. Tungod kay mauna ang naa sa ato ang kasing-kasing. Lagot kanunay ang mugawa sa itong baba, lagot pod kanunay. No? Kaya ang pulong sa Ginoo nagsulti kung unsa ang naa sa imong kasing-kasing, mao pod na mugawa sa imong baba. Kung kanunay kang lagot sa imong baba, kanunay ang lagot ang imong kasing-kasing, apan ang gugma sa Dios mao'y nag-usab sa ato ang kasing-kasing, instead nga lagot ang atong isulti. Salamat Ginoo. Because ang atong kasing-kasing giusab na niya. Dili na tong lagot kayo. Bisan makalagot, Lord, salamat kayo ng tawhan na Ginoo. Salamat kaayo sa mga panghitabo nga makasakit Ginoong Dios. Salamat kaayo nga naman because of changing heart. Diha nato mabati ang gugma sa Ginoo. Dili lang unchangeable, dili lang unconditionable, dili mabati usab nato nga mulihok siya sa pag-usab sa atuang kasing-kasing. Niya. Ang kalainan sa gugma sa tao o sa gugma sa Dios. Pastor, unsay kalahian sa gugma sa tao o sa gugma sa Dios? Parehas ano? Puros man gugma. Diba? Puros man gugma. Kita nabuhi ta karon sa gugma sa Ginoo. Tungod kay giusab ta sa gugma sa Ginoo. Nabuhi ta sa grasya o sa gugma sa Ginoo. Pero niya ang kalahian. Ang gugma sa Ginoo, ingon siya, walay kondisyon. Motong hisgutan na ito kaganina, unconditional. Pan ang gugma sa tao, kasagaran, doon ay kondisyon. Gihigugma ta ka kay gwapa manggug ka. Wow. Gihigugma ta ka kay daghan manggug kag kwarta. Gihigugma ta ka kay buotan manggod ka. Mao na ang ato Mao na ang sa tao. Pero sa Diyos, bisag unsa pa ka, kabahin ka sa gugma niya. Second, ang gugma sa Diyos, dili mausab. Dili mausab. Gikan pa sa una, hangtod karon, hangtod sa umaabot. Dili mausab ang gugma sa Diyos. Apan ang gugma sa tao, mausab. Depende sa pagbati. Depende sa pagbati. Sa una nahigugma ka sa usa ka tawo, ingon nga higala. Pero sa dihang nabikil ka,
nag-away mo, dili na maayo inyong relasyon, nawala na tong gugma nimo. Di ba? Nawala na tong gugma nimo. Pero ikaw daw, pangutan-on ta ka. Ang gugma sa Dios, sa diha nga nasipyat ka sa Ginoo, sa diha nga nakasala ka sa Ginoo, nausab ba ang gugma sa Dios? Wala. Nagpabilin siyang nahigugma nimo, nagpabilin siya nangitag paagi nga mahibalik ka gikan diha sa imong pagpahilayo kaniya. Ang gugma sa Dios, mupasaylo. Mupasaylo ang gugma sa Dios. Pan ang gugma sa tao, doon na limitasyon. Sige, uno. Diba? Nasa to ang mga term. Muusab na po ang ato ang kaduha na, isa na lay kulang, bantay gyud na siya. Mo na gugma sa tao. Apan ang Dios, walay uno, walay dos, walay tres. Nagpabilin, bisag kapila ka. Tinuod ang iyang giingon, He is just and faithful to forgive us. That's the love of God. That's the love of God. Ang gugma sa Dios, alang sa mga makasasala. Sa tuwa na, no? Pan ang gugma sa tao, usahay, mahigugma lang siya tungod kay doon ay ikapuli. Ang gugma sa Dios, alang sa kaluwasan sa kalag. Kaluwasan sa kalag. Kapag ang gugma sa tao, kasagaran, emotional. Emotional. Depende sa pagbati. Pero ang tao, ang Diyos, makaluwas. Alang sa kaluwasan sa kalag. Mo hinungdan karon nga naiyata. Mo hinungdan karon nga niya nangalagad ta. Nagsimba ta. No? Tungod kay pinaagi sa gugma sa Ginoo nga luwas kita. Pinaagi sa gugma sa Ginoo nga usab kita. Mo na hinungdan nga niya ta karon. Wala man tamuan ni dinhi tungod kay practice sa BCFC nga kada alas 3 magsimba ta. Niyan hita dinhi tungod kay kahibaluta. Ug nakasinati ta sa gugma sa Ginoo. Gusto lang tang mubalik aron i-show pod nato sa Ginoo nga kita pod na higugma sa iya. No? Mao na nga sa mubo nga pagkasulti. Ang gugma sa tao, pagbati. Tama? Pagbati. Ang gugma sa tao, pagbati. Apan ang gugma sa Dios, sakripisyo o tinuod nga pagmahal. Sakripisyo. Gisakripisyo ni Ginoong Hesus ang iyahang kaugalingon. Gisakripisyo sa amahan. Tungod sa gugma sa amahan sa atua. Pangutana daw ko sa inyo karon mga amahan o ginahan. Unsay tawag ninyo sa usa ka amahan na moingon, "Oy, nakasala imong anak, ay nagbunali imong anak, kini lang akong anak mo'y bunali oh." Unsa may tan-aw, unsa may ikasulti ninyo anang tawhana? Way buot? Hanggaw? Unsa pay laing term? Way puangod? O kung kana ang ato ang konsepto, mauna ang ato ang Dios nga amahan. Sa tawhanong panguna-una, muragwa siya puangod. Muragwa siya buot. Nakita ra niya ang iyang anak, kapat yun na. Dili kay makasasala ang iyang anak. Kung dili sa atong mga sala. Pero iyahan na lang yung gitanaw. Ikaw daw kung amahan ka, muingon ni mong anak, nagipunalan na sa laing, tao pa, tabangi, taon ko pa. Kung si bation ni mo. Gisakripisyo niya iyahang pagbati, ang iyang emosyon. Sa dihang niingon si Ginoong Hesus, Diyos ko, nganong gibiyaan mo ako. Statement sa usa ka anak na nangita sa presensya sa iyang amahan, nga unta mo laban sa iyaan ang higayuna. Statement sa imuhang anak nga magpakitabang, matabangi ko diri pa, kay gibunalan ako ano yung mga tawhana. Walay sala. Pero mas gipili sa Dios na mamatay ang iyang bugtong anak tungod sa iyahang paghigugma natong tanan. Butang na nga angay natong kinuklugan kanunay. Wala na'y katumbas ang gugma sa Dios. Kung gugma lang sa tao. Kami sa 12 mi kabuok. Gusto pangayoon sa abyan sa akong papa ang usa siyang anak kay naman to'y abyan akong amahan. Ingon siya magpatay sa ta bago ka makakuha sa ako ang mga anak.
Pero ang Ginoong Dios isara iyang anak. Gitugutan pa niya nga mamatay luyo sa iyang kasayuran, sa iyang atubangan. Nakita niya ang pag-antos sa iyang anak. Iyang gisakripisyo ang iyang pagbati tungod kay ingon siya ang gugma sa Dios, sakripisyo o tinuod nga pagmahal. Sahay spell kay tas Ginoo ba no? Sige lang tagsalig ang word makasabot ra man ang Ginoo. Mahigugmaon man ang Ginoo. Yes, karon. Pero moabot niya ang panahon nga dili na siya gugma. Maghuhukom na siya. Karon gugma pa siya. Napatay dako kayong kahigayunan nga mushare sa ato ang mga higala, mushare sa ato ang mga kaparintihan, mushare sa ato ang mga igsuon, mushare sa ato ang mga ginikanan nga sila usab kabahin sa gugma sa Dios. Kabahin sa gugma sa Dios. Nalipay ko sa BCFC. Kay kung imuhang tanahon, ekspresyon kini sa gugma sa Dios. Na GIL, na Kamakop, na Church of Christ, unsa pay laing denominasyon nga niya din. Baptist. Kung dili pa tinuod ang gugma sa Ginoo, ngano nakasinabot man ta? Diba? Simple nga panghunahuna. Kung si Pastor Tumon pa, ato lang ning inunanuhon sa paghunahuna. Sumala sa inunano nako nga panghunahuna. Sige, may hunahuna. Unsa man ang inunano? Gamay di ay niyang panghunahuna. Kay gamay man daw ng hunano. Sumala sa inunano nako panghunahuna. Gibayn ta si Ginoo sa iyahang gugma. Naalay gamayng pahimangno ang pulong sa Ginoo. Sa iyahang pag-ingon, mga hinigugma, maghinigugma ay kita. No? Kay ang gugma, gikan man sa Dios. Usahay, dili nato dayon mabati ang gugma sa Ginoo. Dili nato dayon masabtan ang gugma sa Ginoo. Mao nang ang tao mangutana, Lord, ngano man? Pero tinuod gihapon ang gugma sa Dios. Bisan murag dili nato feel ang gugma sa Ginoo, pabilin nga genuine ang gugma sa Dios alang nato. Tungod sa kagawasan nga iyahang gihatag kanato, dili nato mabati dayon ang iyahang tinuoray nga paghigugma. Tungod kay gusto usahay sa tao, kung tinuod kong gihigugma sa Ginoo, ngano man nga naay mga problema, ngano man nga dunay mga kagulanan, ngano man nga dunay mga kasakitan, gitugot sa Ginoo na tungod kay gihigugmatan niya. Pinaagi ni anang maong mga problema, makita nato ang gahom sa Ginoo, ang kamot sa Ginoo nga mutabang sa atua tungod kay gusto niya nga mabati nato ang iyang paghigugma. Kanang gamayng bata. Siyempre patutuyon sa inahan, di ba? Ang pagpadede sa iyahang mama, sa iyahang ekspresyon na sa gugma sa Ginoo, sa iyahang mama. Pero dili pag yun makontento ang mama nga magpadede lang, iya pag yun ang ikugos, iya pag yun ang ananaon, di ba? Kabantay mo sa mga nanay. Anong kinahanglan pa man yun, kabyugon din ha sa iyang braso. Tungkol kay gusto niyang ma-feel. Dili ko kalimot sa ako ang mga ginikanan sa una, gagmay pa mi ka ng mga tulog, mi ka ng anaon, gani mo ang ulo. Dili man uso sa mua ng istoryahan mi, kanang dahil matulog. Makita ko anang sa mga dato ba, ang istoryahan pa mga bata hangtod makatulog. Kay patsen ako, petdo sigud mi kabuok. Istoryahan nimo na katong uban dito, sige katawa na, di gid makatug. Sige ginahimo sa mo ang papagmama na, magistorya na sila gungo. Panahon sa gabi, hilom na tulog diretso kay madlok man kay daghan magbuslot-buslot tong amo ang dili man gud to kalakat sa una kana bang gisalapid nga kawayan lang ba. Daghag mga buslot kitabunan ra namog sako. Sige, pag di mo matulog diha aron sigurado gyud nang isa ka buok mata diha makita niyo sa bangag, hilom oy. Lain na siya. Mabati gyud nako tong love nga kana ganing anaon nimo ang ulo. Karon siguro sa mga pastors o sa mga members sa church katong pikpik ni pastor, hapuhap ni pastor. Ma-feel nila ang love. Mura ba og hangin? Kung imuhang tan-awon ang hangin. Obserbahan nato ang hangin, dili nato siya makita. Pero mabati nato. Di nato mabati pero makita nato ang resulta. Mao na ang gugma sa Dios. Dili nato usahay mabati dayon pero makita nato ang resulta.
kataliwala sa kasamok sa palibot, maaray kalinaw. Resulta na sa gugma sa Dios. Mga igsuon, karong hapon, gusto sa Ginoo nga ipabati kanato ang iyahang paghigugma. Usa sa mga practices, best practices sa BCFC, ang muhandom kita sa mga sakripisyo ni Ginoong Hesukristo dito sa cross. That's the reason nga nung naatay mga communion elements. Gusto na ko i-emphasize kining communion. At sa dili pa mangayo tagdugang tabang sa Ginoo. Kaunta mahimong atong mahinuklugan. Sa kining tanan gitugot sa Ginoo tungod kay gihigugma kita niya.